balay na diba, Lazaro? Oo. Likuran ng budiga? Sabi mo? Patay. Kung ano ako mga bata ito, ato ko dito, nagabog ko na. Sa kanan ba? Yeah? Daw. Pastilan. Ampulan ta busing nga, wala gyud. Pastilan. Sunog mga pangas. Nagtapuay mong kayo ah. May lang utagwan apil lang inyo ba? Sa tanaw ni mo? Doon ako may stingit, be. Pura kita ni Busing nga wanapil lang inyo. Sige naman kasulog ning Lazaro noon ah. Saan ay gaklim tagiya na na? Wala man kay dito na sa Dakudaw. Dakudaw man ang apart ba? Sa dudong ka sa mga. Dakudaw naman na diya oh. Sana. Ilan ba? Wala lang unta ba? Oh, bakala no? Oh. Ay, nako. Oh, itong kaysa ito mo. Kana napagina. Baba. Stilan. Wala lang unta napil Busing. Busing ah. Sunog mga kabangas.